atong tukion ang sugilanon sa usa ka inahan sa Africa. Kini ang sugilanon ni Jean nga nagauluhan. Gasa gikan sa Dios. Si Jean, usa ka 26 anyos nga mabdus nga babae gikan sa Burundi, Africa ug hilabihang nag-anto sa sakit. Pirmi siyang malipong, walay gana mukaon ug halos dili na makabarog tungod sa kahuyang. Bisan pa sa daghang eksamasyon sa lain-laing ospital, wala gihapon mahibal-an sa mga doktor kung unsa ang iyang sakit. Nahurot na ang iyang kwarta ug hapit na siya mawad-an og paglaom. Sa ulahi, gisultihan siya mahitungod sa Buganda Dispensary sa Seventh-day Adventist Church. Didto, dali ra nga na-diagnose ang iyang sakit ug gihatagan siya og tambal. Human sa pipila ka semana nga pagtambal, hingpit siyang naayo ug nanganak og himsog nga batang babay nga iyang ginganlan og Chanel. Paglabay sa panahon, nasakit na usab si Jean. Nabalaka siya nga wala siya naayo sa hingpit, apan sa dihang nibalik siya sa Buganda Dispensary, nadiskobrehan nga lahi na di ay ang iyang sakit. Tuberculosis. Gitambalan siya pag-usab o gihatagan og tambag unsaon pagpanalipod sa iyang kaugalingon ug sa uban. Naayo siya pag-usab, pinaagi sa pag-atiman sa maong klinik. Sa dihang nasakit usab ang iyang anak nga si Chanel, gidala-dayon niya kini sa Adventist Clinic. Human sa daghang injection og pag-atiman, naayo usab ang bata. Kanunay usab nga gibisitahan sa clinic staff sila Jean sa ilang balay aron ampuan og dasigon. Tungod sa gugma, pag-atiman ug pagpakita sa gugma ni Kristo pinaagi sa mga trabahante sa klinik, nadani si Jean ngadto kang Jesus ug nabautismuhan isip usa ka Seventh-day Adventist. Karon, matinumanon siyang miyembro sa iglesia ug si Chanel malipayon nga nagaadto sa Sabbath School matag semana. Alang kanila, ang Buganda Dispensary usagayud kagasa gikan sa Dios. Ang 13th Sabbath karon nga quarter, mutabang sa Buganda Dispensary aron mapalapad ang ilang ministeryo sa pag-alagad ug pag-ayo sa mga tawo alang kang Jesus. Ang inyong mga halad gamiton sa pagpaayo ug pagpalapad sa klinik pinaagi sa bag-ong mga ward, consultation room, laboratorio, reception area ug uban pang pasilidad. Daghang salamat sa inyong madagayaong suporta niining mahinungdanong proyekto.